Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. Ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Pinako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Sabbath sa Tibok Kalibutan. Ang atong SRS Media Ministry, Cagayan City, makikauban kaninyo, nining adlong ipapawalay alang sa atong divine service. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan nga Diyos, salamat sa mga sinulat sa imong mga manalagna, labi na kag manalagna Daniel. Ngayon sinulat mo ay among ginatunan karon o ginahinay among nasabtan nga kini nagatabang ka namo sa pagpangandam sa umabot nga kapanahunan, panahon sa mga kalisdanan sa imong mga anak. O balang espiritu ikaw mukunsad sa tibok naong sa yuta. Mag-ablis pangunaw na sa imong katawhan nga nagapaminaw sa imong mga pulong. Aron tinaw nga among masabtan ang mensahe. Salamat to Diyos sa imong pagkibuman sa SRS Media Ministry na karon mo ay ika-12 katuig sa pagserbisyo alang sa mga katawan. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, Daniel, Wisdom to the Wise. Usa ka libro nga mo'y atong pasukaranan sa pagtuon, a very scholarly book nga akong gisimplify nga masabtan gyud sa tanan mga kaigsunan. Karon ang atong topic sumpay gihapon, Daniel chapter 8. Tung miagi, Daniel chapter 8, the little horn. Ug ato nang nabaluan nga ang little horn sa Daniel 8, maura gihapon ang little horn sa Daniel 7. Pero dunalay dugang iyang gibot sa chapter 8. Mo ni ang ato karong subject matter. Atong siksikon unsa ang gibot sa gamay nga sungay sa Daniel chapter 8. O ato na identify mga kaigsunan nga ang gamay nga sungay katong miagi nga topic nag-ingon nga kini mitubo sa Rabehan kakusgan miadto south kay dili taga south ang little horn. Miadto sa east, kay dili, taga-east ang little horn. Miadto sa pleasant land, nga pleasant land ato nang na-identify, nga mao kini ang Israel, nga western part of Medo-Persia din dito nagdamgo si Daniel. Meaning to say, ang little horn miadto sa east, south, ug sa west, usa lang ang wala nganli sa compass direction ang north. Ug ang north mga kaigsunan, mga kingdom sa Roma, it is a northern part sa Medo-Persia mga kaigsunan. Busa ang gamay nga sungay, taga Roma mga kaigsunan. So karon atong tan-awon, niana pod ang gibuhat sa gamay nga sungay. Na-identify nato sa mayagi karon unsang gibuhat sa gamay nga sungay. Ang teksto makita nato sa Daniel kapitulo 8 bersikulo 10. Og kini mitubo sa Rabehan kadako bisan pa ngadto sa panon sa kalangitan. Og ang uban nga panon og ubang mapanon sa mga bituon. Natagak ngadto sa yuta og kini giyatak-yatakan sila. Muna gibuhat sa gamay nga sungay. Iyang giuyog ang panon sa langit og ang panon sa mga bituon. Ang gamay nga sungay mga kaigsunan, nagsugod ra gyud sa gamay, mo bitaw ngayon lag gamay. Ang original nga teksto
kanang pulong gamay gikan kini sa Hebranon karen ahat misira nga nagpasabot one horn came from smallness or littleness. Ang usa nga sungay migikan sa labing gamay kaayo gyud. Samtang ang sungay sa Daniel 8 adunay panagkasama-sama sa binuhatan sa Daniel Kapitulo 7 apan adunay dako nga kalahian. May dako nga kalahian ng sungay sa Daniel 8 Daniel 7. O sa dining nga kalahian mo, ang gamay nga sungay sa Daniel 7 diha kini mobutho sa diha nga ikapat nga ginharian napukan. Naluya ang ikapat nga ginharian nga maong Kingdom of Rome. Naluya ang maong pagano nga Roma. Ug mitubo ang gamay nga sungay nga mao ang Papal Rome, mga kaigsunan. Ang Daniel 8 lahi pod ang iyang description. Kini siyang gamay nga sungay miadto sa upat ka direksyon sa kompas. East, west, south. Miadto siya. Og kini nahitabo ang iyang pagpangdaog ngadto sa east, south, ug west sa diha mga kaigsunan nga naluya ang ikatulo nga ginharian nga mao Medo-Persia. Busa, kung imong tan-awon ang Daniel 8 versikulo 9, first part, adunay kalahian sa Daniel 8 chapter 9 last part. Kay kini igsoon nga term nga gitawag nga ang gamay nga sungay na himong watingal yeter, mabuti pasabot exceedingly great. Grabe, igsoon ang gamay nga sungay. Gikan sa littleness and smallness karon. Watigdal yeter. Exceedingly great. Gikan sa labing gamay nga sungay. Lahi kadtong karniro ug kanding nga nag-away kadaan na silang mga kusgan. Ano yung kalahian igsoon? Ang karniro nga nagrepresentar sa Medo-Persia gitawag was great. Daniel 8 verse 4. Ang kanding nga nagsimbolo sa Medo-Persia ang kanding mga kaigsunan nga nagsimbolo sa Greece, ang description na gingon, the goat was very great. So ang Medo-Persia was great. Apan ang Greece, mga kaigsunan, was very great. Apan ang little horn, mitubo, gikas pagkagamay, na himong exceedingly great. Nagpasabot igsoon nga ang miagi nga mga ginharian kung unsa kakusgan wala ra sa kumingking sa kakusgan nining gamay nga sungay nga gitawag mitubo exceedingly great. Ang Daniel 8 versikulo 9 dunay dakong kausaban ang talan-awon. Kay sa unahan nga mga teksto mananap ang nag-away. Karniro ug kanding mo'y nagsungag. Apan ining versikulo 9, part lang sa mananap. Sungay ra, mga kaigsunan. Kaya to, karniro ug kanding nag-away. Karon igsoon, part lang sa mananap, sungay. Nga mo'y miadto sa east, south ug west, ug nahimo siyang exceedingly great. Ang Daniel 7 igsoon nagpahinomdom kanato nga katong gamay nga sungay simbolo kadto sa kabatok sa Dios nga gahom, anti-God power. Siya may nag-usab sa kasuguan. Nakig-away sa balaan nga mga tao.
nag-usab sa kasuguan. Miharo sulod sa 1260 ka mga tuig. Busa ang gamay nga sungay sa Daniel chapter 7, ang sungay nagsimbolo sa usa. Sa gahom. Gahom nga nakigbatok sa Dios. Kining Daniel kapitulo 8 ang gamay nga sungay. Ang iyang gibuhat lahi kaysa gibuhat sa Daniel City nga sungay. Kay kining gamay nga sungay sa Daniel 8 ang iyang gihilabtan ang sanktuaryo sa Dios, mga kaigsunan. Ang sanktuaryo sa Dios. Atong makita ng halaran sa sanktuaryo, mga kaigsunan, doon ay mga sungay. Exodo 27, versikulo 2. Og maghingi mo ikaw mga sungay sa upat ka kanto, mga sungay sa usa ka kanto, nga kini imong pagatabunan og bronsi. Mao ni igsoon ang halaran, altar of burnt offering. May upat ka sungay. Asa kini na sa sanktuaryo. Og ang miatake sa buluhaton sa sanktuaryo, gamay nga sungay. So mga kaigsoon, ang kalaya sa Daniel City, ang gilabtan kasguan sa Dios. Iyang giluto sa mga katawan sa Dios. Iyang giusab ang kasuguan. Naghawd siya sulod sa 1260 ka mga tuig. Apan ang Daniel kapitulo 8, mga kaigsoon, ang gamay nga sungay gihilabtan ang buluhaton sa sanktuaryo. So unsay wala mabuhat sa gamay nga sungay sa Daniel City, niya sa Daniel 8, iyang gihilabtan ang sanktuaryo. Mao mga kaigsunan, nga kining gamay nga sungay nga ato nang na-identify nga taga North, atong nasabtan kining unsay gibuhat niya sa bersikulo 10 pengon sa 14. Ug sumalas pananahon, kining nga gahom sa gamay nga sungay, ang iyang gibuhat, adunay iyang gibuhat in proportion cosmic war. Katong gubat sa langit nga nahitabo, dunay equivalent pod nga gubat iyang gibuhat diri sa yuta. Nagpasabot, mga kaigsunan, nga iyang pakigbisog ang iyang primary nga giatake mao ang bulaton sa sanktuaryo. Balik ta sa bersikulo 10. Og mitubo nga hilaben kadako, bisan pa man ngadto sa panon sa langit, og iyang yugyog ang panon og ang mga bituon ngadto sa yuta, og giyatakatakan sila niini. Gihatak niya igsoon ang host of heaven o the starry host. Muna yung atong subayon, mga kaigsunan. Aniya paghilabot sa gamay nga sungay sa kapitulo 8. O nagpadako siya siyang kaugalingon, bisan pangadto sa prinsipe sa mga panon. O pinagi kaniya ang adlaw-adlaw nga sakripisyo sinunog gikuha sa dapit sa sanktuaryo o kini iyang gilaglag. Karon igsoon ang gamay nga sungay nang hilabot na sa daily sacrifice. Akong kay italics ka ng sacrifice kay na ay tight pagtuon ni ana ug usa ng sacrifice, mga kaigsoon. So karong gihalabtan sa gamay nga sungay ang gitawag daily sacrifice. Bulaton kini sa sanktuaryo gihilabtan sa gamay nga sungay. Mao mga kaigsunan, nga dunay dakong kalahian ang gamay nga sungay sa bersikulo kapitulo 8. Kay ang gihilabtan ang daily sacrifice sa sanktuaryo, mga kaigsunan. Ang Daniel 8:3 sinangingon, og nadungog ko ang usa ka balaan misulti, ngadto sila ang balaan, o ngadto sila ang balaan og misulti, hangtod kanusa ang pananaon mahitungod sa daily sacrifice, italic gapon ang sacrifice, o sa kalapasan,
og sa paghugaw niini nga gihatag ngadto sa sanktuaryo og sa mga panon na iyang gihatak-hatakan sa iyang mga tiil. Hangtod kanusa. Daniel 8:14. Og siya maingon ngadto kanako hangtod sa 2,300 ka mga adlaw ang sanktuaryo pagahinluan. Gihugaw-hugawan sa gamay nga sungay. Ang sanktuaryo pinagi sa pagpanghilabot sa daily sacrifice. Hangtod kanusa man kini buhaton nagingon ang maong manulunda ngadto ni Daniel hangtod sa 2,300 ka mga adlaw. That is another topic. Apan mo padayon ta mga kaigsoon. Ang Daniel 8, versikulo 10 pa 14. Atong masabtan kung ato ning iparallel sa Isaiah 14, Ezekiel 28 o Revelation 12. Kaya ang Isaiah 14 mga kaigsunan, mao kinang naghulagway kang Lucifer. Nga figure of speech nga gigamit mao ang hari sa Babylonia. So ang batasan sa hari sa Babylonia gipanag-in, gipakasama sa batasan ni Lucifer mga kaigsunan. Kini mga kaigsunan nga ang hari sa Babylonia nagrepresentar sa Yawa muna ginatawag og prophetic telescoping. Matagnaon nga pagtanaw didto sa milabay. Nga ang gibuhat igsoon sa Yawa sama sa gibuhat sa Babylonia. Dunay ilang panagkasama. Ang bantugan nga bituon sa langit natagak kini mga kaigsunan simbolo sa garbo nga mohinungdan siyang pagkapukan. O gayang pagpasigarbo siyang kaugalingon, gihulagway pinaagi kang hari ni Nebukadnesar sa Babylonia. Tanaw igsoon. Ang hari ni Babylonia mo gihulagway, pero kung imong tanawon haom sa kaniyang batasan ni Lucifer. O ikaw mingon sa imong kasing-kasing, musako ako ibabaw sa langit. O akong ituboy ibabaw sa trono sa kabituunan sa Diyos. O bulingkod ako didto sa buntod, didto sa panon sa mga katawan, didto dapit sa north. Tanawag siyon. Ang north, grabe ka-importante nga talanawon. Samtang mao kini ang gihulagway sa Babylonia, apan muhaom sa batasan ni Lucifer. Og musaka ko ngadto sa kinatasan sa mga panganod. Og maghimuna ko ang akong kaugalingon sama sa halandong uyamot. Kini igsoon nga sinultihan sa Isaiah. Mao ni ang pagtan-aw sa duha ka mga garbuso sa langit ug sa yuta. Si Lucifer nagpagarbo siyang kaugalingon. Musa ka ibabaw sa langit. May sama siya sa landong uyamot. Ugon niya ang Babylonia mausab na. Ang gingon ni Nebukadnesar nga siya po mo'y labaw sa tanan. Busa mga kaigsunan. Ang manulunda nga si Lucifer dito sa langit. Layo ang ilang distansya sa Babylonia diri sa yuta. Apan parehas sila og garbo. Akong balikon, ha? Layo ang panahon sa panghitabo. Panghitabo ni Lucifer na misukol sa Diyos. O panghitabo ni Nebukadnesar nga nagpalabaw siyang kaugalingon pagkalayo ang distansya sa panahon. Apa nagkausa sila sa ilang garbo. Kanaigsoon gitawag kana og prophetic telescoping.
Gilantaw nato, mga kaigsunan, binuhatan sa dugay ng mga panahon. Ugo niya, pagtanaw nato sa Babylonia, maura yun ang ilang garbo. Prophetic telescoping. Importante na, timanin niyo na. Sa lakin nga pagkasulti, mga kaigsunan, siya nagagamit sa prophetic telescoping. Kang garbo sa yutanon nga hari, nagahulagway sa garbo dito sa langit ni Lucifer. Pulo sila mga hawd sa ilang personalidad. Ang persona dito sa langit nga mo si Lucifer, iyang gi-challenge ang gahom sa Diyos. Samtang ang persona diri sa yuta, gis-challenge po ni Nebukadnesar ang gahom sa Diyos. Lagyo nga mga kapanahonan manghitabo, apada usa ang ilang batasan tungod sa ilang garbo. Prophetic telescoping. Nganong ato manigigamit tungod kay niya. Ang Daniel 8:10, ang gahom sa gamay nga sungay, walay makatumba sa yuta. Kaya ngayang gahom, mitulbong paingon ngadto sa langit. Mitulbong paingon ngadto sa langit. Sama kang Nebukadnesar. Sino Nebukadnesar ba sa Isaiah mga kaigsoon? Mo'y bingon, ako mo adto, ibabaw sa kapanganuran. Haom sa gisulti ni Lucifer. So igsoon, mo hinungdan nga ang gamay nga sungay grew exceedingly great tungod kay siya regyo'y gahom nga nanghilabot sa kalangitan. As high as the host of heaven. Ang biblical text karong ato nang identify. Kinsa man kining host of heaven? Kinsa man ni ngagilabtan sa gamay nga sungay? Kung imong kining itandi sa Deuteronomio 4:19 o Deuteronomio 17 versikulo 3, kini igsoon panon sa langit. Nagsimbolo kini sa mga kabituran sa langit. Gani ang uban nag-interpret, gakadtong giluto sa gamay nga sungay sa Daniel 7, gitawag kato the saints of the Most High. So igsoon kining host of heaven o the saints of the Most High in parallel mga kaigsunan. Dako og mga similarities. So mapasigarbuhon nga kaaway sa Dios. Gihulagway kini nga siya nang hilabot paingon sa kaitasan sa langit. Ang iyang garbo mga kaigsunan ni tulbong paingon sa langit. Iyang gihilabtan ang puluyanan sa Dios tanawa. Pagkatapos sa lunop, unsay gingon sa mga tao, dali kamo magtukod kita og usa ka syudad, o maghimo kita og tore nga moabot sa langit. That is figure of speech. Igsoon mutubo gani ang garbo sa tao, moabot kini sa trono sa langit. So kining dakong gahom sa yuta sa gamay nga sungay. Dili lamang ang makatawhan sa Dios mo iyang gilabtan. Kung dili, ang pagpangitan niya siya mo'y gamhanan sa yuta, mitulbong sa langit ang iyang pagkikompetensya, mga kaigsunan, so to speak. Mao nga ang Daniel 8:24 nagaila, nga kining panon sa langit, sila mausab ang mga kusgan nga mga katawhan nga mao ang mga balaan ng mga tao. Therefore, the host of heaven are the saints of God. Ang gihilabtan igsoon sa gamay nga sungay nga host of heaven are the saints of God. Normally, kung manulunda gani mo'y gamiton, host of angel, pero dili kini host of people. Mga literal kini nga tao mga kaigsunan.
So karon unsa may gihimo nining gamay nga sungay? Angin ang gahom mahimong dako. Dili pinagi siyang kaugalingong gahom. Apan siya magapaturok o kahadlok o kalaglagan. O unya siya magmauswagon sa iyang ginabuhat. O iyang laglagon. Kisa laglagon the mighty men and the people who are the saints. Kisa laglagon the mighty men and the saints. So ang host of heaven, the mighty men and the saints of God are one, mga kaigsunan. So ang gamay nga sungay ang giperoisyo ang mga katawhan sa Dios nga gitawag mga balaan. Ang panagkabangi sa gahom ug sa labing kusganon nga gahom mao kini ang pagsulay sa ilang kusog. Mao kini ang konflikto taliwala sa gilalang nga mao ang gamay nga sungay batok sa maglalalang nga mao ang Dios. Kaya gibuhat sa gamay nga sungay mao ang buluhaton sa Dios gikuha nining gamay nga sungay. Ato ra nang matunan sa unahan. Ang pagpahilabot niya sa sanktuaryo, mga kaigsunan, buluhaton kada sa Dios nga gihilabtan sa gamay nga sungay. So ang Daniel Kapitulo 8, panagbangi sa linanang nga gamay nga sungay, batok sa maglalalang nga mong Diyos. So karon mo ato ta kinsa man ang gitawag starry host. Kadto mga bituon nga hatak, giuyog sa gamay nga sungay. Mitubo ang helabihan kadako bisan pangadto sa panon sa langit og ang uban nga panon og mga bituon nangatagak sa yuta og sila giyatak-yatakan. Kini nga sinultan igsoon ato na na-identify ng host of heaven mo the sense of God nga gilutos sa gamay nga sungay. Karong kinsa maning stars. Starry host. Mga bituon nga panon. Ugon niya nahimo kining dako. Sunod na po. Bisan pa man nahimong dako. Nakisama sa prinsipe sa mga panon. Now, igsoon. Ang gamay nga sungay, dili lang ang panon sa mga katawhan sa Dios, kung dili nakigkompetensya pa sa prinsipe sa mga panon. Ato gihapon ang tunan, kinsa ng prinsipe sa mga panon. Ugon niya ang daily sacrifice. Gikuha sa dapit sa sanktuaryo ug iya kining gibalitan. Grabe ka mangtas kining gamay nga sungay sa Daniel Kapitulo 8. Mga katawhan sa Dios nga gitawag host of heaven. Mga katawhan sa Dios nga gitawag mighty people of God, the saints. Karon gihilabtan na niya. Mahisama siya sa prinsipe, prince of host. Og iyang gihilabtan ang starry host. Sumadto ta kinsa ning starry host. Katong bituon nga iyang gihatag. Sa atong tanawon mga kaigsunan, nga ang dugang niini mao ang gilista sa Daniel Kapitulo 8 nga gihilabtan sa gamay nga sungay. 1, host of heaven. 2, starry host. 3, prince of host. Mauni ang gihilabtan sa gamay nga sungay. Kinsa man kining starry host nga gihilabtan. Padayon ta. Ang starry host, mga kaigsunan, atong tanahon, first, ang gitawag host, panon. Tulog ka mga panghitabo sa Daniel 8. Ngang host, mga kaigsunan, gigamit nga nahon nga dunay article they or the host. Katulog kabahin. Katulog kay gayon. Host of heavens stand in parallelism with this host of heaven. So katong panon sa langit, nagilaptan sa gamay nga sungay, parallel na sila
sa starry host of heaven nga gilabtan usab. Naniya igsoon, gamito nato ang grammar, kanang gitawag conjunction. Ang duha ka naon nga gikunik og conjunction nga pulong and og adunay atong explain ani mo na gitawag expressions may be explicative. Atong yun ang isa-isay. Importante ang conjunction nga and atong reviewon. And some of the host and some of the stars it threw down to the ground and trampled on them. The host and the stars na i-conjunctionan ka ng pula. Amo ti pasabot ni mga kaigso na mao nga ang translation ka na i-conjunction nga and mao kini. And the host, that is, or namely, the starry host. So ang host mga kaigsonan o ang starry host are batuan. The host that is the starry host. So mo ay ang starry host panon gihapon sa mga katawan sa Dios nga nagasidlak sama sa bituon. So atong basahon kana host and some of the stars ingon ani the host that is the starry host or the host namely the starry host. So kanang host diha nga gisumpayan gikunik sa and nga conjunction ngadto sa stars kanang host o starry host are batuan. So ang starry host mga kaigsonan panon gihapon sa mga balahan ng mga tao, the people of God. So kining mga katawan sa Dios, the host of heaven mao balaan nga mga tao, and the host and starry host mga katawang gihapon sa Dios, sentro sa pag-atake sa yawa. Sentro sa pag-atake nining gamay nga sungay ang mga katawan sa Dios. Literally, ingon ani ang pagbasa nato. The little horn throw down to the earth. Kinsa may ang gilaglag paingon sa yuta. Some of the host and some of the stars. So ang panunigsoon nga giatake sa yawa, starry host, balaan nga tao. Host, balaan nga tao. Host of heaven, balaan nga tao. The mighty sense of God. Munang sentro mga kaigsunan. So dinhi sa Daniel 8, duha ang giatake sa yawa. Ang mga katawan sa Dios ug unya ang buluhaton sa sanktuaryo. O ang buluhaton sa sanktuaryo di niya mahilabtan hangtod dili siya makikupiti sa Prince of Hosts. So mga kaigsunan, ingon na ng pagbasa, it throws some of the host, that is, some of the stars to the ground. Ang hilabtan nga panahon nga mao ang mga bituon, mga katawan sa Dios, gihatakan niya sa yuta. Kini kay talan-aon man nga pulos mga sambingay simbolo ang gigamit para sa katapusan mga adlaw gitawag apocalyptic vision. Mao mga kaigsunan, kaya apocalyptic vision man aduna kini equivalent po nga panghitabo dito sa langit. Ang apocalyptic activities nga nitabo sa yuta, may ang katumbas nga nitabo dito sa langit. Busa ang yawa igsoon. Firstly, doon ay vertical ngayang gibuhat dito sa langit. Secondly, may horizontal ngayang gibuhat diri sa yuta. Una, misuko lang yawa dito sa langit. Ikaduha, nagamit ang yawa siya nga hinsya o ang gamay nga sungay. Nga mo, ang people room, mo'y gagamit sa vertical nga kalihukan nga mong persecution. Samtang ang mga kaway sa Diyos. Muna ang target sa pag-atake sa gamay nga sungay.
wala usab niya pasagdi. Sa sinugdanan ng target igsoon sa kaaway sa Dios, mga trono sa Dios. Musakaw ko ibabaw sa Dios. Ako may sama sa landong uyamot, ang unang atake igsoon, ang trono sa Dios. Apan pagabot sa yuta, mga kaigsunan, sa mong yawa, aduna na siya horizontal activities. Nga muna ang persecution ngayang ipangbuhat. Kinsang gilabtan, the host of heaven, the saints of God, the starry host, the saints of God. Busang Daniel 8:24, iyang laglago ng unsa, the mighty people and the saints. Muna akong balikon. Host of heaven are the saints. Host are the saints. Starry host are the saints. Sentros pagkatake sa horizontal activities sa gamay nga sungay. Busa, sigurado gyud kita sa atong pagtuon nga ang gamay nga sungay ang iyang pagpanghilabot. Una, gidirekta sa Dios ang trono gustong ilogon. Apang gitambog man diri sa yuta, nagpadayon ang gubat, ang gihilabtan ang mga sumusunod sa Dios. Mao niyang ginatawag nato nga prophetic telescoping. Ang away diri gitanaw nato didto sa langit, may panghitabo sa mga away. Lagyo nga kapanunan panghitabo apan giusa sa garbo, sa yawa ug sa tao, mga kaigsunan. Mong pinaregdusi, naghulagway sa dakong away dito sa langit. Si Michael ug ang mga manlunda, giaway si Satanas ug ang manlunda, ug napildi ug gitambog diri sa yuta. 1/3 sa bahin sa mga manlunda nadala ni Satanas. O ganiyang kapungot batok sa Dios wala pa matapos. Iyang gipadayon niyang kapungot, mo hinungdan nga iyang gipanglutos ang mga katawan sa Dios. Karon ang manglulutos ang gamay nga sungay. Mo nang ginatawag prophetic telescoping. Nagpadayon ang yawas pakigaway batok sa Dios. Karon nakig-away siya batok sa mga katawan sa Dios. Tungod kay ang mga tagna nga dunay simbolo para sa katapusan nga kapanahonan. Nagaingon nga ang the host, dili kini limitado sa manlunda, apan ang iyang giaway sa gamay nga sungay mga katawan sa Dios nga mga sumusunod. Daniel chapter 8 verse 24. Busang Daniel 7, ang gamay nga sungay, gipildi niya ang mga balaan. Sa Daniel 8, ang gamay nga sungay, giyatak-yatakan ang mga bituon o panon sa mga katawan sa Diyos. Ang mga katawan sa Diyos giilas sa Daniel as the host of heaven, the starry host, nga munang sintro sa atake sa yawa, mga kaigsunan. Busa mga katawan sa Diyos nga gitawag host of heaven, the starry host, giusaman, giyatak-yatakan sa gamay nga sungay. Mauro gihapon ang sungaya. Sa Daniel 7:5, iyang gipang away ang mga katawan sa Diyos, gipang daog-daog niya. Panigsoon, timanin ninyo. God is not God for nothing. He revenge for His oppressed people. God is not God for nothing. Manimalo siya sa gibuhat sa gamay nga sungay, batok sa mga katawan. Kabisag kinsa nga mulaglag sa mga katawan sa Dios, laglagon ka na sa walay katapusan nga pagkalaglag. Ani ay igsoon ang atong paglaom. Sa Sikaraya 2:8, nagingon ng Diyos, kung imo ganing hilabtan ang akong mga katawhan, imong gihilabtan ang akong apple
o may eyes. Kinsa man ang apple o may eyes, mga katawan sa Dios. Imo nang hilabtan ng ako mga katawan, ako ng mga pinalangga. Kaya bisag kinsa nga manghilabot sa akong pinalangga, ako sab silang paghahilabtan. For he who touches you, touches the apple of his eye. Sa sunod nga tupiko mga kaigsunan, ang atong hisgutan, mao, unsa kining, kinsa kining Prince of Hosts, nga niabot man ang gamay nga sungay ngadto sa Prince of Hosts. Ugod sa man kining gikuha sa gamay nga sungay nga gitawag daily sacrifice. Unsa man ni? Busa iyaw gyud pakyasa igsoon. Kay mo ni atong isgutan sa sunod nga topiko ang Daniel 8:11. Nga siya naghilabot nga to sa prinsipe sa mga panon. Ug gikuha niya ang daily sacrifice. Ug hilabtan niya ang dapit sa sanktuaryo. Muna yung topic igsoon na ito pag-iskutan. O kung niya iyang gilaglag, giyog-yog niya, hulob niya ang kamaturan. Karoon ang kamaturan ang maghilabtan na po. Gihatak niya sa yuta. O nabuhat siya siyang kagustuhan o siya miyo sa miuswag. Muna pait mga kaigsunan. Muna ang sunod na itong topic. Apan akong tapuson. Bisang pas panghasi sa gamay nga sungay. Patok sa mga katawan sa Diyos. Iyang gipagyatak-yatakan, trampled on them, apanagingon ng Diyos. Kinsang mutandog sa pinalangga nako, ako siyang pagatandogon. Kinsang mulaglag sa akong pinalangga, laglagon ko sila. Magkita ta sunod nga higayon, mga kaigsunan. Ayaw kalimot. Mupadayon kita sa activity sa gamay nga sungay. Kinsa ang iyang gihilabtan nga Prince of Hosts? Unsang daily sacrifice nga iyang gikuha? Mga kaigsunan. Ug nagyon din bisang pagkamaturan iyang gihatak. Ug mibuhat siya kutob siyang kagustuhan ug siya nagmuswagon. Mga kaigsunan, di ta mawadag paglaw. May saad sa Diyos. Hilabtan niya ang mga katawan sa Diyos. Siya ay managot sa atubangan sa Diyos. Magampo kita. O Diyos, salamat sa imong pasalit. Nga kung ang imong mga katawhan, paghahilabtan sa gamay nga sungay, sa adlaw sa pagkukom, ikaw magalaglag din gamay nga sungay. Hatagi kami sa pag-alagad na malahutayon. Pag-alagad nga may nunungon diha kanimo. Bisag unsa pa'y buhaton ng gamay nga sungay, nga mao ang Apostolic Church gikan sa Roma. Magpabilin kami ang matinunanon diha kanimo. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.